mo sa kapangandoy niatong tuig nga milabay, milambo pinaagi sa pag-alagad o pag-iya sa kabatanon-an. Gikan sa usa ka gamay nga sinugdanan, nahimong kusgan nga pundasyon. Stay maamong garbo ug inspirasyon, nandanag sa mata generasyon. Magkahiusa ang mga kamot, magkahiusa ang mga damgo, sa usa ka katuyoan alang sa mas maayong kaugmaon. Spyma among busog ug paglaom, honest nga nagbukos sa tanong panahon. Leadership nga matinud-anon, service alang sa katawan. Unity nga dili mabungkag, excellence nga atong gipadayon. Sulod sa anibersaryo nga ika-69. Spema among dungog hangtod sa kahangturan. Sa matag hagit nga giatubang, nagpabiling lig-on ug matinud-anon. Ang espiritu sa panagiusa, mao'y sugat sa among dalan. Mga lider nga adunay kaisog, mga miyembro nga andam mo alagad. Nagkahiusa alang sa kalampusan, ug sa misyon nga walay katapusan. 69 ka tuig sa pagserbisyo, 69 ka tuig sa panagiusa. Gikan sa kagahapon ang tuod karon, padayon ang atong misyon sa pagpalambo sa komunidad ug sa pag-iya sa kabatanon-an. Paglaon, wanes nga nagbukos sa tanang panahon. Leadership nga matinud-anon, service alang sa katawan. Unity nga dili mabungkag, excellence nga atong gipadayon. Sunang tingnahin natin no, so managot karon. Spema among inspirasyon. Happy 69th founding anniversary, Sigma Phi Youth Movement Association.